Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta ka mong tanan? Hinaot nga naa ka mo sa maayong kapiskay o panglawas. O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon, mga mata alang kan nako. Ug sa dili pa ato sa basahon no ang mga comment. Atong basahon unang comment si Jane DC. Thank you, sir. Thank you, sad. Salamat sa imong pagpaminaw. Og sis Isim. Salamat, admin. Now lang ko naka-comment. Just home from work but still. Thank you so far 25. Listening from Indiana. Thank you kaayo, Isin. Salamat sa imong pagkanunayong pagpaminaw. Og kang sani Hasido. Thank you kaayo sa imong pagpaminaw. O kay Jenny Olivrio. Wow, kapaspas. O, salamat kayo Olivio sa imong pagpaminaw, Jenny Olivrio. O kang Dads Vasquez, daghang salamat DJ Lex Remix. O, daghang salamat sad sa imong pagpaminaw. O day usa ning comment unsay title sa background music idol. O, ang title ani Moonlight Flower ang gigamit nga background. O thank you so much kaninyong tanan sa inyong pagtan-aw sa atong drama Mga Mata Alang kan Nako. O karon ato nang ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon, Mga Mata Alang kan Nako. Salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Inotil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka man gid ako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop na imong giuna-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sadan sa tanan! Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Unsa man nimo sa pagpintal? Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga gidatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat Jenny Rica Vidal. Direktor Alex Repulyo Lara. Music Trifon Morales. Recording Editor Ariel Mancao. Soundman Aminidel Liara Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang niagin sa bligan gyud ni Lara ug asido ang naong ni Angela ug dito sangko sa ospital sila si Leonardo. Human sila tabangan sa mga tao dito sa beach resort. Samtang si Lara nagpadoktor usab sa paso niya sa bukton niini tungod sa pagkisi-kisi ni Angela. Unya, wa na mobiya sa ospital si Leonardo. Ani ang sugilanon? Mga mata alang kanako. Leonardo. Agay. Angela, may pasok ka sa naong. Ayaw ka nagikapa. Ako na. Gusto. Ang tao. Nahinumdum ka ba niya, Angela? Unsay mo nakita sa miatake nimo? Ug misablig nibog asido. Unsa Angela? Lalaki siya. Lalaki? Oo.
May May unsa? may bungot. Ang iyang naong. Unsa may nakita nimo sa iyang naong? Ngit-ngit ang iyang naong. Ang iyang bungot ang naklaro na ako. Aray, Kinalang ma-report sa kapulisan kini nahitabo nimo karon. kasakit sa akong naong. Nurse, ikaw ba na? Atiman lang ako pasyente. Misakit na siya iyang naong. Ma'am Minerva, andam na ko ma'am. Muadto na ko sa ospital. Oh, sige ating. O, ikaw na ating man ni Angela, ha? Ma'am, may buntag diha. Oh, Frederick, may kay ni ka na. Sorry nga, ako makabalik gahapon, ma'am. Naadyo problema nga akong inahan ko. Fred, kuan di ay, makamao ka ba ang mo drive? Kamao man, ma'am. Pero, wako lisensya, ma'am. Ay, pero kamaogit kang mo drive. Oo, sa una. Ay, ihatod na lang si ating sa ospital, Fred. O, pag-amping lang, dili mo madakpan. Aray, kasakit sa kong paso. Panuway. Nganong naamasab na ibutang ni Frex ang painting ni Angela diya sa tiilan ng iyang kama? Nahinumdum na sa pinuon ko sa pagbudhi ni Leo o ni Angela na ko. Pero, sorry ka na lang, Angela. Kanang nindot ni mong naong ni anang painting, mawagtang na ka na hangtod sa hangtod. Nindota na bang pagka-paint ni Leonardo ni mong salbahisa ka? Guwapa kay ka niya. Bisan kung naghila ka, puiset kang dako. Karon, tagam ka na. Pati ka nagnaong. Pati ka nagnaong, Angela. Kao na, Angela. Dili ko kanang mukhaon ni Leonardo. Kinalaman ng kamot ka. Magpakalagsi ka. Sakit pa kayo akong naong. Maayo ra na. Salbahe siya. Sa may saan ako niya nga iya akong gisablikan o kasi do. Maying adlaw, sir. Oh, Ayaw pagtanaw na ko, Frederick. Ma'am Angela, ayaw kauaw na ko, ma'am. Angela, Day. Uy, naunsa man ang tanang naong ni mo, Inday. Uy, May parigla na ako ng... ay O Diyos. kinsa, ma'am? Nakaila ba ka? Uwa. Ngit-ngit na itong higayon na. Huwag nagkaw siya. Pero nakasiguro ko nga lalaki siya. Kaya doon na siya bungot. Mao ba? Ay, Dong, pwede na kang mabalik sa bahay, Dong. Dili ka mo ba na ako pauli, sir? anila ko din eh. Magdungan kami pauli si Angela. Ha? Pauli na lang, Frederick. Anira ko din eh. Pero, niya naman ko nga makatiman ni Day Angela, Dong. Anira ko. Aw, kung mauna, sir. Mapauli na lang ko. Sige. Angela, ato una ako, ha? Buhiin ang kamot ko, Frederick. Pasaylo ako. Sige, ato na ko. Ayaw paghilak, Angela. Ikaw rin nagsulti na ako nga bisan sa pagkadako siyang problema. Kinalang atubangon nimo. Okay, doon na may nakasaan ng imong kahimtang karon. Kinalang madakpan siya. Kisa man nga nawag sa akong cellphone. Hello? Nakita ko na si Angela dito sa ospital, Lara. O niya? O saan na may ang itsura, ha? Kadlo ka na ba, Frex?
Napasok yun ang iyang tuong aping Lara. O dili ni maayong tanawon. Nakakuba yun ni sa naong ni Angela. Pati na kasi tanawon. Kana ang gusto kong mabati gikan nimo, Frex. Nga batian ka na ni Angela. Kinahanglang mabati ang naong ni Angela aron mabalik na ko si Leo. Di pa ni mo TikTok ang Leo, Lara. Kay batas siya. Di pa niya makita nga bati na rin naong si Angela. Huwag ka nang iyang painting na lang ang handumanan sa kanhing naong ni Angela. Utrusab ka. Ngano mo magibutang sa tiilan sa kama ang painting ni Angela, ha? Musurok ka na nga kung dugo nga magtanaw niya, Frex. Ayaw na narilabti ang iyang painting. Kay ako na'y tag-iya na. Hatagan na lang kag chance. Sige. Pagpag-ayo diha. O taguin yung ka ng pasok mo sa bukto, Lara. Kung di ka gustong maling sa inahitabo ni Angela. May alibahin ako, Frex. Nagpalit kog ticket sa barko para Bohol. Duha ka adlaw gikan gahapon, og misakay gid ko og barko. Pero nanaog kog balik. Unsa? Maayo. Kay kang mudag panagana na. Og ang ako kikalang akong gisugo sa pagpalit og ticket sa barko. Og duha sila kabuok nga mosaksi na ako nga milar kakit ko. Okay, sige. Tago lang una diha. Angela? Oh. Nagmata ka na? Leonardo, niyagi hapon ka. Sa ako lang kiingon. Ubananta ka din sa ospital. Nabali naman noon niya. Ikaw naman noon ang miatiman ako. Pasagdi lang ko. Ako ning gusto nga atimanon ka, Angela. Ay kabala ka. Yatiman naman sa mga pulis ang nahitabo nimo. Masakpan ra ang tao nga misablit nimo og asido. Unsabay ako saan niya. Kaya man kong giingon ini. Kung kinsa man siya, bayaran niya ang iyang gibuhat nimo, Angela. Kumusta naman imong gibati? Sakit paghihapon ang ako naong. Ayaw kabala ka. Ipaatiman ti kag doktora sa panit nga moatiman anang paso nimo sa asido. Pero ikaw ang angay na kong atiman noon, Leonardo. Gikinahanglan nimo ang makaatiman nimo, Angela. Busa, panahon na nga mobayad ko sa tanang kaayo nga nahimo nimo sa akong kinabuhi. Ikaw ang naghatag og kalig-on ako sa unang panahon. Nga ako pa ang naluka pa. Ikaw ang nahimo na ako mga matas ngit-ngit kong kalibutan. Busa karon, ako na sa pamamahimo mong kusog aron lig-on ka mo atubang sa tanang pagsuway sa imong kinabuhi karon. Mahimo bang mo tanaw sa kong naong, Leonardo? Ayaw. O ganun dili man mahimo. Pag-agad sa doktor kung kano sa kamay mong mutanaw sa imong naong. Gikan din sa ospital. Muadto tas mamahimo nimong doktor sa panit. Pila ka adlaw na ko din sa ospital. Ayaw na pangutana, Angela. Please. Sultihi ko kung pila na ko kaadlaw din Mo usa ka semana ka na din Kun mo na. Dako gid ang kadaot sa kong panit sa naong. Angela, ay paghilak. Niara ko si Muluyo. Ihatag ko nimo ang tanan akong suporta. Pero dili ni angay nga mahitabo na ko, Leonardo. Unta. Pero kung kinsa man ang nagbuhat ini nimo, kung kinsa man ang misablig nimo og asido, magbayad ra siya. Angela? Batik ka nagnaong, Angela. Ano ko, Lara? Nagsulti ka ng painting ni Angela? Wow! Karon pa ko mabatig lingaw nga nagtanaw sa painting ni Leonardo, Frex. Mayag niya pagka-paint si Angela? Nga ko pangutan na ba? Kung nga nung naghilak si Angela nga gipaint ni Rio. Iyan ang gituyo. Artistang panuway nga Angela.
Pero, doon na ginay rason kung ano nagkilak siya. Ang rason ana mao nga, kanang maong pinintal, kinahanglang nganlan og the crying lady. Aron doon na ni Mysterio Frex, og mahalin kini og dako. Way plano si Leong ibaligya na. Og nanang naibaw ka man. Misulti siya na ako. Way labot siyang baligya kanang maong painting. Tungod kay painting na sa iyang kabit, ang mga panuway, ila kong gitonto. Kitang duha mo sulbad din ang imong problema, Angela. Oh, Leonardo. Idangop na itong doktor sa panit ka ng paso ni mo sa asido. Pero, wa ko'y kwartang ikapayad ni mo, Leonardo. Ayaw pa gunaw nagbayad. Uyab ta, dili ba? Sa una-una sa uban. Pero dili sa tinuod ka kahulugan. Dili una ta magunahon na, anak. Ang imong kahimtang, mayo atong unahon. Kano sa man ko makagawas din sa ospital? Nagkiksulti pa ko sa espesyalista sa mga paso kung unsa iyang mahimo sa imong panit. Lawom ang paso sa imong panit sa naong, Angela. Nagkinahanglan kining skin grafting. Ginoo ko. Yes! Yes! Mag-celebrate the Frex. Nagmadaogon ko batok ni Angela. Hangtod sa hangtod na nga mag-antos siya sa paso nga akong gitatak niya. Nakabawas na ta sa maldita, Frex. Oh, nakabawas na talara. Nakabawas na ta. Kinahanglang mahipalik na ako si Leonardo, Frex. Oh, ako di ay. Frex, ayaw kalimot nga duwa-duwa lang ning ato. Naunsa ka pa? Kinahanglang si Leonardo gyud ang akong mapana. Good. Nakabati ko nga mupauli na si Angela ugma. Unsa? Unsa to? Mupaulit na si Angela ugma sabay ni Leonardo? Oh, maunay akong nabatian sa panagsulti ni ng ating ug Ma'am Minerva. Oh, okay. May noon. Magsugod na siya siyang kalbaryo. Gusto ka. Pero nakabati ko nga naoperahan na siya. Pero dili pa gyapon mabalik ang kanyang panagway nga normal, Frex. Oh, ang imong gibuhat? Magpabilin yun na og lama so nahuna ni Angela. Tuod, mubalik ako sa bahay ni Leo. Kinahanglang ipadayon ko ang akong acting nara. Ako ang buhat nila gikan sa ospital ugma. Okay ka lang, Angela? Okay na ko, Leonardo. Angela, anong ginabunan na nito? Bandana yun, no? Dili pa ko andam nga mo pakita sa kong naong ninyo. Pasagdalaw na nato siya, Frederick. Ma? Oh, Leonardo, salamat nga ni ano mo. Oy, day Angela, nganong gitabunan man na mong imuhang naong? Dili pa ko komportable ng ating. Ang ating, papahuaya na siya siyang kwarto. Ay, dali, day, hatod na kas imong kwarto. Ayaw na ng ating si Leonardo o ng atimana. Magatultol na ko sa kong kwarto, Angela. Ikaw ang kinahanglan mo pahuway. Dali na, day. Nang ating, biyain na lang ko nang.
Day, may mong mutanaw sa imong naong. Pasag lang una ko nga tabunan ko ang akong naong nang. Ay, sige day, adto na ko. Karon nga ako nalang usang niya sa kwarto. Maklaro ko na kitang akong naong. Manamin ko. Karangin sa kunaw. Nausap ko na akong naong. Angela? Angela? Leonardo, sorry. Sorry na buwag na ko ang samin. Ayaw pagsuot kay matunok ka. Angela, kinala magbalik-on ka. Nagkinahalan ko nimo. Ganun iya pa kong igon ini. Masabay akong sa niya. Kailan nga to na silang Leonardong puwisat nga Angela. Maghuna-huna na ko kung unsaon sa pagsudok balik sa kinabuhi ni Leo. Lahi na nga Lara ang mupakita nila. Okay. Mingot-kot na sa pangakong aping. Gabiin naman niya. Si Leonardo. Nakakauna ba ka siya? Nagmata ka na, Angela? Leonardo, niya ka sa kong kwarto? Kinalabantayan ti ka, Angela. Sorry. Sorry sa gipakita na kong batasan. Dili ko ni angay buhaton. Nurse ko. Kinahanglang dawaton ako ang nahitabo na ako. Angela. Nahibaw ko nga dili na gyud mabalik sa naanda ng akong naw. Bisan pa man ko na operahan ako. Kung kinsa man ang nagbuhat ini nako. Kung may kasuko man siya nako. Nagmalampuson siya. Usa lang ang nasuko ni mo, Angela. Nahibaw ko. Og si Ma'am Lara lang ang makahimo ini nako. Kinala maimbestigar siya. Ayaw na. Angela. Bisan masilutan pa siya. Dili na mabalik ang kanina kong panagwel, Leonardo. May giandam rang silot ang Ginoo para sa mga taong bangis sa maniya. Kung siya manggani ang utok ining nahitabo sa kong naong. Leonardo! Leonardo, nanawag ang imong doktor. May donor na sa imong mga mata, Leonardo. Unsa? Mao ka na. May donor na ang imong mga mata. O posible ka na magkakita. Tinuod ka ba? Oo. O kinahanglan mangandam ka. Kay anytime, mahimo ka ng operahan kung available na ang kornea sa imong donor. Ha? Mga pahalipay, Leonardo. Dako kahigayunan nga magkakita ka. Mao ka na ang pasalig sa doktor. Maayo. Pero kano sa man ma, ipahigayon ang operasyon sa akong mga mata. Maghuwat na lang ta sa sunod nga pagtawag sa imong doktor, Leonardo. Anilang una ko magpundo din sa kwarto ni Esmeralda. Di pa ko ganahan nga magkatubang kanunay sa mga kauban ako din sa bahay. Kinsa mo ka ning nanuktok? Kinsa pa... Angela? Oh, Frederick. Nganong niya ka? Kuan manggod. Sukad pag-abot ni mong gikan sa ospital,
Wala mo gud kay gawas-gawas sa loon. Mo nga ginadante kay ining pungpong sa buwak. Oh, Frederick, di na kaangay nga magtagad na ako. Laluoy ko nimo, Angela. Nahibaw ko nga dili lalim ang imong gibati karon nga nasunog sa asido ang imong naw. Kung kinsa man ang nagbuhat ini nimo, Angela, gabaan ra siya. Dawatan ning buwak, Angela. Ibutan ni diha sa imong kwarto. Namasin lang ko nga makatabang ni mong mga buwak sa pagpagaan sa imong gibati karon. Salamat ini, Frederick, ha? Huwag sa pa yan, Angela. Sige. Mabalik na ako sa garden, ha? Salamat nga wa mausap si Frederick. Bisan pa man ko naguba na kining akong naong. Angela? Oh, Angela, operahan na si Leonardo. Ma'am. Diya ka una. Akong pahibaon si Leonardo na available na ang umaabot nga mga mata. Operahan na siya sa iyang mata. Hello? Lara? Rex, yan ang tinawag ka. Kinahanglan mangandam ka na sa among diskarte sa pagbalik sa kinabuhi ni Leo. Kaya posible nga makakita na siya pabalik. Unsa? Tinod ka, Rex? Oo, nangandam na si Leo sila pag-adto sa doktor. Nakabati ko sa gibalitan ni Tita Minerva. Nagpaabot na lang sila sa pagtawag sa doktor. Mao ba? Daan pa ko nga malipay kining akong palikta nimo. Timing magod kayo ang mga panghitabo, Rex. Posibleng makakita na si Leonardo. Pero, batik na sabog naong si Angela. Niyaan yun ni Leo si Angela, Rex. Kana, ipaniguro ko. Husto ka. Dili makaantos si Leo nga magtanaw sa naong ni Angela karon. Kalain jud kayo ni. Huwag mo nang angay niya. Kay manghihilog siyang kalipay. Oh, Lara. Diya pa ingon sa kunimutangan silang ating. Ako dyan tuyo ani. Bye. Magpakaroon nun kumawa kung makita ng ating. Dong, Frederick. Patuon ka ni Ma'am Minerva, dong. Ngano man ang ating? May idea ba ka kung unsay tuyo ni Ma'am Minerva na ako? Ay, nawa ra bagyo, dong. Basta kay patuon ka lang niya. Tuwa siya sa sala. Maayo noon nga maoperahan na si Sir Leo. Aron makapiya na ko ining baya. Wala ko'y kamit kung makakita na si Leonardo. Gawas pa. Dili ko ganahan nga makakita pa siya na ako ining batit na nakong naong. Kung si kinsa man ang nagsaplig na akong asido, kapaan pa uta siya. Ma'am Minerva? May sugo ka na ako, ma'am. Ay, Frederick, andama ang sakyanan. Ready na matudaan, ma'am. Kuan, may mo ba bangutan ako kung asa tamad to ka, ma'am? Sa ospital, Frederick. Operahan na si Leonardo. Unsa? Makakita na si Sir Leo, ma'am? Posible, Frederick. Basta andama ang auto. Ikaw na mo drive kay dili pa mahimong magawas-gawas si Angela aron mo drive ni Leonardo. Ganun ka naman kay gawas-gawas sa mong kwarto, Angela. Di lang ko ganahan nga mugawas, Leonardo. Pasaylo ako, Angela. O ganun na ngayon magkagpasaylo na ako, Leonardo. Kung wa pati ka dada sa restaurant, dapit sa baybayon, dili unta ni mahitabo ni mo. Leonardo, bisan asa ko. Posibleng mahitabo ginin ako.
Tungod kay ako gyud ang tumong sa maong tao. Unsa? Doon na gyud nagsugo niya aron sa blikan kog asido. Ayaw na lang ko tagda pa, Leonardo. Makaya ko rani. Leonardo, naglagaw na ta. Si Frederick lang una ang atong driver karon. O, ma. Kining, ma. Mahay mo bagbiano na minimo din si Angela? Oo. Pero ayaw kayo pagdugay, ha? Kay pasig ma-traffic ta. Leonardo, kinahanglang mulakaw na mo. Angela, pagunay ta ko si mong kamot. Ha? Oo. Niang akong kabot, Leonardo. Please, sa ari ko, Angela. Sa unsa, Leonardo? Nga dili ko ni mo biyaan. Oh, Leonardo. Gusto ko nga kung makakita man gyud ko. Sa adlaw sa pagtanaw na ko balik sa kalibutan. Mao'y gusto na ko nga ikaw ang una na ko makita, Angela. Oo. Oh, Leonardo. Magpaabot ko nimo. Salamat. Sige. Ihatod ako dito sa gawas. Dito sa sakyanan. Dali. Dali, Leo. Oh, yes! Operahan na gyud si Leo. Magkakita na siya pagbalik. O kung makakita na siya, posibleng palayason na niya si Angela sabay. Oh, Angela, ako paghihapon ng katapusang katawa. Andam na ang tanan, Leonardo. Gikulbaan ka ba? Uma, nagsago lang akong gibati karon. Anak, kinahanglan nga mag-ampo ka sa Ginoo. Nga unta, ihatag na niya balik nimo ang imong pananaw. Ni anang mga nurse nga mudakan nimo sa operating room, Leonardo. Ma. Mga higala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa nang sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kani sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trefon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RNN Drama.